Ayan guys, part 2 na ni guys. Please subscribe to channel namin sa Ani dire, banhod na kayo, ani kusok. Purok na, sukol ng kulan. Kana siya Ay, kay tayo kirog lang. muluto pa mo kana siya nagmuli. Kira na magluto, basta pag magluto, dili mag basa. Ha? Basta magbasa na. Magluto ka mo, hugas pa ka. Ha? Lista na naman daan. Mabukas Siguro. mo nang magluto kayo. Ah! Wala, di lista lang daan, no? Tama ni mo, di mo ka magluto. Di mo tikipas ng kas mo. Ano sa pag maghilot mo. Nga. Mga dyan. Tuo ka sulat? Walon. Walon pa dyan. Tapos grabe mong reacts to. Sakit na yun. Sino to garam na? Naka sa YouTube ko. Alas ko mo na. Ano, magkakabili ko, banta na mo ng biyahe mo, ayun na mo ito ba? Ito ko na sa tanam ni Facebook. Nag-ilog yung pas mo, panungot mo, nakabot. Puros kusok. Na, brum-brum na. Brum. Ipalong lang ko nimo pa. Ipalong lang nimo. Ipalong lang nimo. Yan, di gusta. Sa banda to, ano pentong resa. Dabo, Jinsan, ano pentong. Ang video mo nga, dahil talaga na, nakatagong. Panamo, Surigao. Pag mga digos, di kayo na ako iputang ay kadres. Pero mga outside na, para na mapansalam. Tangad yun mo na sa pram, layo naman na siya. Atong tandag. Pinakalayo na ni Dre, kuwan. Japan. Kita na Facebook. Pas mo sa kusog, wheelchair na sa kusog. Kada uli, gika trabaho, maligo. Maligo siya. Maligo, awan na. Gid mo talab ang mga tambal sa ospital. Kita man ko niya. Diga. O, wag ilaing tabang yan. Ano yung bigos? Ano yung John? Ano yung sa bigos? Lakaw na eh. Ay, bibisay. Ay, bibi. Ang lasing ko eh, papa ni Bibing. Bibi. Nawak? Saan may nanawag sa bibi? Dili, yang... Nawak? Ano siya ba? No. Iga. Iga na tayo. Ang katumuy ang lagi katulungon. Iga na tabi. Iga na. Kung ano man. Kung ano mabawaan mo kunin mo. Ay kampole. Be, ako sabi hawa be. Ay kung itulak kay mahulog ko. Hulog. Dili ka o. Asa yung kansay? Mas nagalamian na rin sa. Napay kuros na rin Hindi ba? na. Hindi na dili. Ulo, asa dito? Malakaw mo. Gigil mo. Asa to? Asa to? Kat-kat sa malakaw lang yun mo. Doyan ta, taotag doyan. Ala, doyan na. Taotag doyan. Langanin na kayo. Ay, saan naman tang urasa unya Saka na tulog. kamay siya. Ang wakwak na punta unya kadlawon. Ano eh? Ano? Ah,
Agi na, pagkaman lang dyan kayo. Okay, ice. Bam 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 bam. Tunog na Kani sa guys, ay kalimot ang upat ka side ni kani. Upat ka side mo ni balibalay sa pas mo susog. Ang kinala matandog ni sa kay mo ni mo pili sa kusog patong kay ha. Mo nang mabot ang panahon, madungog nga. Bukat na daw yung tiil. Dili na sa bukat kung dili wala na tay kusog. Sana Ha? bumbum. Sana bumbum. Ayaw. Do. Do. Bye. Gratis kita. Bye. Kita nggak sih? Arthritis, ha? Good. Ay. Ay.
Hindi lang na mo. Dili, dili, dili. Ayaw. La, kulok daw, kulok. Dili, dili, dili. Dili, dili daw. Ay, kuwan. Gatas. Wala na birthday doon. Swak. Wala po. Ali. Ano sa day? Ang tulugon na ka? May matao tagduyan. Matao tagduyan. Kapo na ba ni mo matuo? Okay. Matao tagduyan. Ay. Asan yung room? Asan yung room? Asan yung ayaw, tak kong bukol. Ayaw, kul. Ibot. Gutom ka ni bata, mang kaumbahaw, mang. Kaumbahaw ni bata, amang. Lagi na ito bigaon. Bilwa, binuang. Ayun. Ito na kong buhok.
Okay. Okay. Brain ito. Ay, talaga eh. Talawag ko ang baby shifting. Nagpula ko. Din. Kusay, tanaw, kusay. Kailan mo kuya oh? Adi. Kailan mo kuya po lang? Ay. Lala, matabi. Lala, ano ron la? Eh, ilak ron. Ilak ha? Ilakay. Ilakay.
Tawa din. Ibutan ko gani. Hmm. Kaon ko. Yan, lugaw ka pa. Pili ko lugaw. Unsa di man kaunon? Lechon. Sumanok, bayawan mo. Lechon. Apa dia? Wala, nagilugaw na kong kanin. Lechon manok daw wala na. Nama dia lechon manok. Lechon man. Ilawa. Ilawan. Kaon ko ganun gani. Ako nang gibutang dito sa lugaw. Oo, nga ka nag-ingon. Unsa di ka? O, ikaw man mo nang gingon. Atong kanon kuya aman sa sobra din Ah, yan. dili ko ato. Oh, lol, sorry. Agkay. Naog, say! Pala kay. Ayo, say. Pinagilid mo. Pinagilid mo. Busog. Ayaw. Ah. Bala. Ah. Ayaw, say! Yan, oy. Nuno. Wow, lo, si Kuya BJ. Pamunta. Ako din yun, kila si Kuya BJ. Ayo pagpasa Si ka Kuya ha. BJ. Makaran ko ma, di sa tamaligo ha. Kabalida balidet. Kabalida balidet. Antok ko dapat. Okay, ilawon. Sandeng. Sira. Sira ba? Bing kita, say sa bing kita. Kaloy. Ay, ay, awusan. Bing kita. Wala, wala buko. Kaon siya. Wala, may bukog. Bing kita pa, oh. Bing kita pa ba? Dumi lang sa giwa mo. Ano pa man dito? Bakit mo ka ito pa kumano? Tabakan tada.
Yawa. Dili ko. Ikaw na. Ayun. Okay na sir, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. Amen. It's just jogging pants jacket. Thank you for watching guys.